Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nagkaduol na si Jesus sa syudad og sa iyang pagkakita niini mihilak siya og miingon, kung nasayod kapaunta karong adlaw kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini, kay moabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gunubon ka sa hingpit ug laglagon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibili nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Padayon nga naghisgot si San Juan sa atong unang pagbasa sa gipadayag, basahon sa gipadayag, sa iyang nakita dito sa langit na ay basahon nga gisilyuhan nya di way makatangtang sa silyo, sa 7 ka silyo, bisan pag ang mga anghel, bisan pag kinsa dinhi sa yuta o ilalom sa yuta. Nya mura siyag naguol nga dili matangtangan, way makatangtang, pero miabot ang kordero sa Dios nga murag bag-o pang gipatay. Nya siya ni abli, yano niyang giabli, niya unsa may hinungdan nga nakaabli siya tungod kay nakadaog siya sa kamatayon. Ang kamatayon ni Jesus nahitabo tungod sa iyang gugma sa pagluwas nato, apan kitang mga tao maoy mipatay sa Dios. Nya gideklarar ni Kristo dinis Ebanghelyo, kay wa man ka mudawat Jerusalem sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo, gunubon ka. Ang yawa manggod mga igsoon, kusgan ra kaayo siya ikumparar nato. Ana. Sige, lingay mong tupad. Ina sokol kag yawa. Pangutan abay ng sokol kagyawa. Kanang wa mulingi giyawaan na. Lisod kay suklan ang yawa oy. Garbo man ang iyang gamiton. Garbo niya, kanang garbo lisod kay na nato i-overcome, lisod kay na nato buntugon ang garbo. Lisod jud kayo. Daghan nato mga garbohon. Nya tungod sa garbo maggunob ta, magusbat ang atong kinabuhi. Nganong magkabuwag man ang banag asawa tungod sa garbo, nganong magbinungulay hasta gani mga pari, mga madre nagbinungulay na tungod sa garbo, nganong gagubat ang kalibutan tungod sa garbo, ngano man nga nangaguba ng inyong mga naong, mga usab na ng inyong mga kulor, nga usab na ng purti ng tato, usahay ang lawas, nangaguba ang gihimos Ginoo tungod sa garbo, ngano man nga purti na marong pagkagubaas kalibutan, hapit naman magunob ang tibuok kalibutan tungod aning distraction sa pollution, sa mga distraction sa atong mga mineral resources ug uban pang mga resources, ngano man hasta human resources naguba na, hastang mga utok sa atong mga batan-on nangaguba na, di na kamaong musunod og sultihan, mga arugante pagyud kay istanan nga murag kamao na gyud kay sila, ngano man tungod nas garbo. Kinsay tag-iyas garbo ang yawa. Si Santa Isabel
purting datua kay tagiyag og gingharian sa Hungary, nakabanasad og purtisang datua kadto si King Louis. Nya batanon pa sila nagminyo. Pagka biyuda niya at very young age, siguro mga 20 or 19 years old, na biyuda na siya. Ni-embrace dayon siya og life of poverty. Nag-manage siya sa iyang gingharian, ga-manage po siya sa iyang pamilya o sa iyang mga tulo ka anak, pero ni-declare siya og life of poverty. Gisunod niya ang giingon ni Kristo, bulahan kamong mga kabos sa iyang pagkarayna sa usa ka dako kay gingharian og powerful kay gingharian, mi-declare siya og life of poverty. Nagtukod siya dako kay hospital, libre ang mga masakiton nga moso didto og moapil siya og atiman sa masakiton. Ambot lang ka, natakdan ting ito siya sakit, maoto nga bata pa kay siya, 24 years old, namatay na. Na-fulfill niya balaan nga asawa, balaan nga inahan, balaan nga rayna sa gingharian, ug balaan nga katoliko. 24 years old. Unsa may iyang gigamit? Humility, ang pagpaubos. Gisunod niya ang kamapaubsanon ni Maria ug sa mga santos nga nag-una niya kay mga 12:07 man ni siya na tao, 12:31 man tingal ito, namatay siya. So panahon nila nila ni kaning San Vicente Ferrer, murag nasunod anig katao niya mga 13 centuries. Unya sila Saint Francis of Assisi, kani mga panahon na nani. Kamo ba tagaan mo ron og binilyon na kwarta or usa ka gingharian, mahimo kang tag-iyas Pilipinas or tag-iya sa tibuok Cebu. Saban, magpakapobre ka o dili? Di man gay mo palit og slot nga gamay ra jud kay nakuhaon gikan sa inyong kana ra gyud na 1,000 ra gyud na usa ka slot, maglisod mangikaghatag kay sus di pay tigumonon sus to pay kwan. Ang atong gitan-aw nga atong security og atong assurance of good life is money. The power of money, the power of wealth, mo na gitan-aw ni Kristo. Di anako ang gahom, matud pa dito sa unang pagbasa, ang gahom, himaya ug pagdaig anaa kanimo. Pero ang atong gitan-aw nga gamhanan, ang kwarta, nya dili gani stable ang imong finances, moingon dayon ka patay ko ani. Pero wa gid ta nag-value nga stable ang atong relationship with God. Nya kanus man na mas stable kung musunod tas iyang mga virtues, labi na ng poverty, humility, love, service, ug ang pinaka-best gyud ang sacrifice. Kana bang pag-take up our cross. Daghan man magpaampo, mo text nako karon, Pader iampo nga maayo ang akong mama, maayo ang akong papa sa iyang sakit. Ako sad Pader nagdepresyon ko, maayo unta ako sa akong depresyon. Kanang depresyon, ikaw ra jud naghimo-himo ana. Nganong na-depress man ka? Kay daghan kag mga frustrations, disappointments. Nganong daghan man kag frustrations o disappointments? Kay nagsit kag standard nga imong kabuoton unya wa makabuot. Imong standard. Nakaron sa may buhaton, iset ang imong standard, ang imong mindset sa standard sa Ginoo. So Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Basahan na ninyo. Nya kanay sunda. Kana nga gitawag na tog 8 beatitudes. Mao na standard sa Ginoo how to live this life in a happy way. Beatitude good, happiness. Malipayon, kabulahanan. Kana mo na standard sa Ginoo. Ug ang nag-una diha,
bulahan kamong mga kabus. Kana yung poverty. Mo na ang tanang mga santos, tanan yung mga santos sa maning Santa Isabel, ang kakabos gyud ilang gipangita. Naa na ang kwarta, porting dako ang kwarta, gahom naa. Gipangita gyud nila ang kakabos. Saint Francis of Assisi, porti na sang datua, ug uban pang mga dagkong dato nga mga santos, gibiyaan gid nila ang kwarta, gipangita ang kakabos. And that is the strongest security of life. Wa gyud kay depression basta ang imong pangitaon ang kakabos. Gilingay mong tupad. Ina nagdepresyon karon. Og wa magdepresyon, na stress ka karon. Kanang gakusmod ang mga naong maona, resulta na sige pangitag kwarta, siging pangigian ang kwarta, kinihaay na, binungulay na tungod lang anang utang, labi na karon ting dawat ros 13th month pay, tuan na giatangan nas mga palautang sa mga maningilay, onya og dili mo bayad, tuan na kinusmuray nas naong. Naroy uban ang pagdawat og bonus, pagdawat og 13th month pay, nahimong dakong problema kay ngano man di ay nagatang nga mga loan sharks, mga buaya nga nagpanilap na akin yan, akin. Ngano man, nganong naputos bang kas utang, kay ang imong gisaligan ang kwarta, siging pangitag kwarta, bahala na lag inutang basta makakwarta. Ang resulta, stress. Ingka ikaw pader, wa ko ma-stress kay sige ra kog baligyag slot. Wa sa ko ma-stress kay kaning tanang kolekta o kaning mga slots, wa gyud na nako gabita para sa akong kaugalingon. Bisag 1 centavo diha, wa jud koy gigamit. Padong ra gyud na sa kuan ang ako ra jud gigamit ang akong kita sa akong dupa-dupa. Kada nako dupa na aginay kita. Kaming mga pare, ingon ana mi kahayahay. I will declare pinakahayahay kinabuhi dinhi sa Pilipinas, kinabuhi namong mga pare. In terms of financial, kami mo'y pinakahayahay. Layo ra kayo mo. Gatrabaho kong 8 years sa una. 8 years. Kung akong subayon, pirmi kong overworked, pirmi kong overtime, pirmi kong underpaid. Pero karon, pare nako, pirmi kong underworked, undertime, overpaid. Di ba? Nabali. Niya, unsa may akong gibuhat, aron di ko ma-pressured, akong gi-share ngadto dinyo nganhas mga parishioners nganhi sa parokya. Ay lang mo pangayo nako, kaya ang ako sa mga kuyog dinhi, murasag mga loan shark, gapanilap na sad. Kada nako dawat og stipend, kini akin, ana. Una, loos lag suwat, pader, wa ko'y kuan, ang akong kuan, ang akong mga anak, ang ako pagyong balay, ang akong bayronos kurente. Sige lang sa kong pirma, o sige, ana. Nakuunsa man ni sila, di ana malang kuhaatan. O niya, mo na yung makakuha sa atong mga kuan, mga income. Pero wa ko magmain, ana, relax rami din eh. Nakita ninyo, giunsa nato pag-atiman ang atong parokya. Dili lang ang atong parokya, ang tibuok simbahan nga dunay panginahanglan. Nakaatiman ta ngano man kay naningkamo ta dinhing mahimong kabos apan bulahan. Lisod kay na pagparis kabos og bulahan. Only God can do that. Og nakita nas mga santos. This is a great mystery in the wisdom of human beings. Di ni matugkad, bulahan ka, kunya kabos, lisod kayo. Ang kasagaran ginatong inon, ala, blessed kay siya. Nga naman, nakadaog yung luto. Ang kuan, ang kanang, katubang, dako kay amaon, 200 million. Nakadaog,
Blessed kaayo. Yung sa itong buhaton, mamalitang tanan og loto. Anak kay blessed kaayo. Blessed ba? Og daghan kag kwarta? Uy, maglisod kag tug. Kung kwarta imong higugmaon, maglisod kag katog. Pitok-pitok lang na imong mata. Siging kwinta, pila na ginansya, dili ba ka ni maalkansi, dili ba ka ni mugamay, di ba ka ni kawaton, dili ba ka ni tikason, pulos na lang ka ingon ana. Suwayo, daghan kag kwarta, paghimog nindot kaing balay, kanang dako gyud nga balay nga nindot kayo, di ba ighuman imong buhat, mas stress kag panglimpyo. Kay bati kay tanawon ang balay nga dako unya hugaw kay tanan. Nya og imo nang limpyuhan, gasto kay oras tanan. Magluos na lang sa kagyaw-yaw, labi nagkatag lang ng mga butang niya, dako kayong balay, katag kayo, hugaw pa yung kay tanan. Muingon pero pag himo gamay ang balay nga iglingi nimo bongbong, iglingi bongbong gamay kay kag limpyuhanan. Maghigda ka, maglimpyo ka, wala human na. Ana igbangon nimo limpyo na. Why stress? Di ba? Okay, manindog na